Hi guys. Ayan guys. Buyag lubok ane. Deres bukid guys. Presko kayong pagkaon guys. Mo ning trabaho dire ang maglubok og humay. Kamo kaya ni ba to? Hello mga guys. Ato na ning haonon guys. Kaya atong taphan. Lami kaya ni kanon ya swata. Parisan o kanang kuan tinunuan nga tahuri, nagtuno na kog tahuri guys. Taphan sa nato ni katong tanggalon ng tahop. Kato man ni ipakaos baka. Ano guys, lamig ni guys. Taphan sa ito guys. Taphan na nato ni guys. Paon nato ning bugas. Ito man na ni ato ni pagkaon sa baka ang kuan. Bugasan na. Okay na. Guys, nini ano siya guys para mo niwala ng buwak ang bugas. Tapos ngayon guys, ito po niluluto natin to. Kasi pangalan niya sa inyuhan ito. Tahuri man ni sama. Hindi maklaro guys, aso kayo. Aso na siyang tunuan. Tabunan sa nato guys ha, kaya kulang sa lata. Bye! Tikman na natin yung binayo natin. Harap. Lamig ka. Guys, ito na yung binayo ko kanina guys. Tikman na natin to. Hello mga guys, ato na ning haonon guys, kaya atong taphan. Lami kaya ni kanon ya swata parisan o kanang kuan tinunuan nga tahuri, nagtuno na kog tahuri guys. Taphan sa nato ni kaya atong tanggalon ng tahop. Kaya ito man ni ipakaos baka. Ano guys, lamig ni guys. Taphan sa ito guys. Taphan na nato ni guys. Paon nato ning bugas. Ito man na ni ato ni pagkaon sa baka ang kuan. Bugasan na. Okay na. Guys. Nini ano siya guys para mo niwala ng buwak ang bugas. Tapos ngayon guys, ito po niluluto natin to. Kasi pangalan niya sa inyuhan ito. Tahuri man ni sama. Hindi maklaro guys, aso kayo. Aso na siyang tunuan. Tabunan sa nato guys ha, kaya kulang sa lata. Bye! Guys, ito na yung binayo ko kanina guys. Tikman na natin to. Tikman na natin yung binayo natin. Harap. Lamig ka.